bugas mais ug humay among paliton pagka mahala 50 54 ang humay pag mahala na kay sa bugas karon naunsa na ni panahon na o karon guys gisulod na namo gisulod na namo og tao 58 50 nagisulod na sa diri na pud mi sa isdaan guys tawa pa hakon ha puting ko ana ko no kaysa ko ana. Okay guys, sakay-sakay tag motor padulong tag sa Sindangan, kita ng munisipyo sa plaza. Okay ni padulong tarik Sindangan, hapit na ta maabot og munaog na ta diri guys. So makita nyo na guys, naog si Papa kay sakay maning motor kay nami paliton. Ni makita niyo ang plaza na guys. Bakay backlight min diri plaza agi mi kay mangisnak lagi daw kuno mi. Makita mi ani kaon na puko guys. So kani musik kita kaon manambok lagi ta ari kadugayan. Tawag Pepsi o kana ba o Papa kan kaon po tanawan makita nyo na da guys kanang Pepsi lisa pa yung kalitro duha ra mi sa kalitro dako yung kimig kaon tanawan na guys mangadto na mi ani kay na po mi paliton mangadto mi ani og mangita mi og kaayuhan kita mi bugas mi palit mi og bugas mais ug humay among paliton pagka mahala 54 ang humay pag mahala na kay sa bugas karon naunsa na ni panahon na o karon guys gisulod na namo og tao 58 50 nagisulod na sa diri na pud mi sa isdaan guys tawa pa hakon ha puting ko ana ko no kaysa ko ana daghan ko no kayo tawa ng isdaan dia guys og ninduta kay ng area dia gawas na pud mi guys diri na pud mi padulong agi na pud mi ani dalan nga padulong mi aning 5-star mo guro ni naligya og sin lansang naritanan makita na jud guys sulod na minduang Papa dia kana mo na sin among gipalit guys kana ni gawas Papa kay man mo palit pala ay palit sakay na ko motor kay padulong ko punok kuno ni pauli shout out sa mga motorcycle dagan ang motor guys tiyo pinot among gisakyan padulong na mi pauli ani mo na yung mga dalan da sa Sindangan balok na siya guys dagan ang motor paangat na siya padulong pauli o karon dire sakay yapon ko guys kaya naabot na ko ani abot ako gani guys o kuha na ko ang among gamit kanang sin nga gisawa na motor dayon gi pas ana nako padlong balay naabot na mo konig balay mo na mo balay guys abre sa portahan og akong ngita pud ko nga asa na ko ibutang ang sin kanay akong gipalit diha na ko ibutang guys kay amo man ang iatop amo nang ikuan diha klaro kay na mo pinalit kay guys di yung masayang